Nagamantong lawas padayong muhimo sa ilang maarangan sa pagtabang sa atong mga igsuon nga naapektuhan. Gimahal mo namo pag-ayo ug salamat sa pagtan-aw niini nga update. Gusto kong Kini matabang. ang JW Ako pod. Kabalon ako. Yes! Unsa na, Sofia? Pwede lang ihatag sa may igsuong gibagyo? Pwede kaayo. Ihulog nato na sa donation box sa Domingo. Way sud akong alkansya. Di ko makatabang. Daghan kag mahimo aron makatabang. Una, pwede kang magtigom para sa sunod. Ikaduha, pwede kang mag-ampo para nila. Abi ninyo, kana po'y gibati ni Jesus sa dinhi pa siya sa yuta. Unsa ganito'y iyang gisulti pag-aayo niya sa sanlahon? Gusto ko! Sakto, gihimo niya kung unsay iyang matabang sa uban. Pareho ninyo. Proud kaayo mi ninyo.